Hello mga kaigsunan, ali kuyugi ko ninyo istoryahan na to uban si Maria ug si Kristo. Ato ang part 1 nga topic about sa Holy Trinity. May adlaw mga kaigsunan na kuda ni Kristo. Hinaot karon naka sa maayo nga kahimtang. Daghang kay salamat mga kaigsunan na diya sa una nato nga topic about sa fiesta o ikaduhang ko topic about sa Santos nga Rosario. Daghang kay salamat sa iyong pagpaminaw. Hinaot nini ato ang ikatulong nga topic no about sa Holy Trinity. Ato ang tagaan ng panahon sama sa inyong gihatag nga panahon nato ang kaduhang topic o primero topic. Ato gyapon suportaan nga kini ato ang ikatulong topic. By the way, ako dahil si Brother Ryan, usa ka lay minister diri sa mo ang GKK ni San Isidro Labrador. So magsugod ta mga igsuonan no. Daghan mga igsuonan natong dili mga Katoliko, nagapangutahan na sila kana ato ang Santos nga Trinidad, mabasa ba daw ka nato na diha sa Biblia? Kay kita daw mga Katoliko nagatuo daw tag tulo ka Dios. Ang akong tubag diha mga igsuon sayop sila. Kay tungod ato ang Dios nga gituhuan usa lamang apan adunay tulo ka persona. Sumala ni Ginoong Hesus nga ang kasulatan basahon ug sakto. No, gingon ko na sa Lucas chapter 10 verse 25 to 26. Ang pangutan namin sa itong mga igsunan nga dili mga Katoliko, most common nga ilang mga pangutana labi na diya sa itong topic karon about sa Holy Trinity. Ang ilang pangutana, nabagayoy mabasa diya sa Biblia nga nagpasabot nga ang usa ka Dios, adunay daghan ka mga persona. Ang tubag na ko mga igsunan, yes, no? Kaya natin mabasa na sa Biblia, nasa Old Testament, tapos sa New Testament. Dito sa Old Testament mga igsunan, no? Ang Diyos nag-isulti sa mga propeta, di ba? Pahayag sa Dios nga usa ka Dios ilang uban kini og daghan. Diya mabasa to sa Genesis chapter 1 verse 26 no. Nagingon ang Dios nga buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sa katong bahin nagisgot usab ang Dios sa Genesis chapter 3 verse 22. Nga karon ang tawo nga sama na kanato ug kabalo na sa mga tawo unsay maayo ug unsay dautan. Sa katulong bahin, mabasa na ko sa Genesis chapter 11 verse 7, nagingon ang Dios nga mga naog kita. So atong nabantayan mga igsunan diya sa tulo ka chapter 1, chapter 3 ug chapter 11, nagisgot ang Dios og nato, kanato ug kita. Nagilitok niya siyang kaugalingon, siyang pagsulti, nagpasabot na kini og daghan. Daghan kay ingon man Dios nga kanato, ingon siya nato o kita. O kining mong daghan mao day kini ang tulo, no? Nga giingon ng Ginoong Hesus dito sa New Testament. Dito sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 28 verse 19, no? Ingon ang Dios nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang Dios nga Amahan, ang langit ng Amahan mao ang una nga persona sa tulo ka persona apan usa lamang ka Dios. So Old Testament mga igsunan gipahayag sa Dios ang iyang pagkapersona. No? Pinaagi sa iyang pakigsulti dito kang Moises. Ang Dios Amahan usa ka persona, bisan wala siya lawas tungod kay anaa siya kaugalingon nga kahibalo, adunay siya kaugalingon nga pagbati, adunay siya kaugalingon nga kabubuton. Yes, no? Siyempre, ang Dios Amahan ang ato ang magbubuhat. Puti ipasabot nga kung ikaw, kung kita, mga tao nga gibuhat lamang sa Dios, mingon kita nga persona. Unsa na lang ka ang Dios Amahan nga mo'y nagbuhat kanato. Na mabasa to sa Genesis chapter 1 verse 26 nang gibuhat ang panagway sama sa iyang panagway. So ang unang persona sa usa ka Dios nagigsulti dito kang Moises. Pinaagi sa simbolo sa kalayo, di ba? Mabasa to na sa Exodus chapter 3 verse 1 to
4. Ug ang unang persona sa usa ka Dios nga kanunay nakig-uban dito sa mga Israelita. Giila sa mga Israelita ug amahan. Diya bitaw sa libro sa Salmo makaigsunan chapter 89 verse 26 no. Giingon diya nga amahan ko ikaw ug ang akong Dios. Mismo si Prophet Isaiah po no. Misulti po siya sa mabasa to sa Prophet Isaiah chapter 63 verse 16 ingon siya nga kay ikaw ang Ginoo mao ang akong amahan. So tin-aw nga ang amahan usa ka persona. Tin-aw kayo nga amahan usa ka persona, no? Sa bag-ong tugon mo kay igsunan no sa New Testament, ang mga apostoles no nagtudlo, nagwali diha sa pagka-amahan sa Dios. No mabasa to sa Efeso chapter 2 verse 11. Mingon dinhi nga alang sa himaya sa Dios nga amahan. So sa balang kasulatan gipahayag sa Dios nga ang Ginoo lamang no ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Diya sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4. Ug ang Dios mauray Ginoo sa tanan. Mabasa to sa Roma 10:12 nga ang Dios mauray Ginoo sa tanan. Busa tungod kay ang langit ng amahan Dios man busa Ginoo siya. Mabasa nato na sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 21. Si Ginoong Hesus mingon, amahan sa langit ug sa yuta. Busa tin-aw kayo nga adunay Ginoo ug Dios nga amahan.